Pasiyo ng awit. Wag sa atong Ginoo tubagonon ta sa pagtuo malingon malaumon ang Ginoo makagagahom ang tawag larawan sa guma mao'y hagit sa tagsa-tagsa itawag ta sa paghalagad sa tiunay kang paghalad pagkadagan sa anihon pagkanihit sa mga manikaron atagan unta kita sa Ginoo daghang mamumuo ug sampiton ta si Maria inahan nato sa kanunay mag-iusap ikaw kaniya magmalikod kita sa gugma kay aniyaman sa kamuta ang paglaom sa tagsa-tagsa itawag ka sa pag-alagad sa tiunay kang paghalad pagkadagan sa anihon ang pagkanihit sa mga malikaron atagan unta kita sa Ginoo ug daghang mamumuo. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mga kaigsuonan, ang Ginoo nagadapit kanato sa pagpamati sa iyang pulong ug sa pagpambit sa sakramento sa iyang gugma. Ato siyang daygon tungod sa iyang dakong kaayo alang kanato. Diha sa pagbunyag namatay kita sa sala ug nahimo kitang bag-ong mga binuhat. Apan kun kita nakasala, mituo kita nga atong Ginoong Hesukristo sa kanunay nangaliya alang kanato ngadto sa Dios. Karon mangay kita pasaylo sa Dios aron mahimong hingpit ang kalipay sa atong kasulugan karong Dominggoha. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon nga nakalapas sa pagkuyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa angay buhaton kay akong sala akong dakong sala busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsoon aron inyo kong yampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaloy anong ta kita sa Dios nga makagagahom sa mga tanan pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Kaluy kami Ginoo kay nakasala kami kanimo ipakita ang imong kaluoy ug luwasan kami himaya sa Dios dito sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios amahan makagagahom sa tanan.
daig kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw na kawagtang sasala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw na galingkod sa tuo sa amahan, dawata ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdon, O Hesukristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Mag-ampo kita. O Amahan, nagapakita ikaw sa imong gahom nga walay katapusan, diha sa imong pagkaluoy ug pagpasayo. Padayon na ang paghukom kanamo sa imong hatag sa gugma, ug tabangi kami pagkugi sa paglakat nganha sa kinabuhing tunhay nga imong gisaad, ug pagdangat sa mga kalipay sa imong gingharian. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Palihog ang lingkod. Hinutlo gikan sa basangon sa mga numeros. Unya mikunsad ang Ginoo diha sa panganod ug misulti kaniya ug gikuha sa Ginoo ang ubang bahin sa espiritu nga diha kang Moises ug gihatag kini sa kapituan ka pangulo sa Israel. Sa diha nga kanila ang espiritu nanagna sila. Apan sa hamubo lamang nga panahon, duha sa kapituan ka pangulo nagpabilin dito sa kampo. Ang usa si Eldad ug ang usa si Medad. Ug mikunsad usab kanila ang espiritu ug apil sila ni adtong gipanglista apan wala sila makaadto sa tulda. Busa nanagna sila dito sa kampo. Unya usa ka batan-on midagan ngadto kang Moises. Midagan ngadto kang Moises ug miingon, si Eldad o si Medad nanagna dito sa kampo. Ug si Joshua nga anak ni Nun, alagad ni Moises ug usa sa iyang mga sinaligan miingon, Sir, santaa sila. Apan si Moises miingon kaniya, nasina ka ba tungod og alang kanako? Kaayo unta kung ibutang sa Ginoo ang iyang espiritu nganha sa iyang katawhan ug silang tanan mahimo nga mga propeta. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang mga sugo sa Ginoo naghatag og kalipay sa akong kasing-kasing. Ang mga sugo sa Ginoo naghatag og kalipay sa akong kasing-kasing. Ang balaod sa Ginoo himpit, nagaalima sa kalag. Ang kasubuan sa Ginoo kasaligan, nagahatag og kinaadman sa tawo nga makmayano. Ang mga sugo sa Ginoo naghatag og kalipay sa akong kasing-kasing. Ang kahadlok sa Ginoo malinis, nagalungtad hangtod sa kahangturan. Ang mga kasubuan sa Ginoo matuod, silang tanan taron. Ang mga sugo sa Ginoo naghatag og kalipay sa akong
Kinsa ng imong sulugoon nagabantay kanila, makugihon kaayo sa pag-amping nila, apan kinsay makasusi sa nakulang, linisa ako sa akong mga kalapasan nga tinabuan. Masuko sa Ginoo. Sa sala sa pagpagarbo, santa ang imong sulugoon. Ayaw kini paharia kanako. Unya walay ikapasangil kanako ug mamulingkawas ako sa bugat nga sala. Ang mga sugo sa Ginoo naghatag og kalipay sa akong kasing-kasing. Kinudlog gikan sa sulat ni Santiago. Kamong mga dato panghila kog pagminatay kamo tungod sa mga kagul-anan nga mudangat kaninyo. Ang inyong mga bahandit at dungat og inyong mga bisti gipangutkot sa anay. Itaya ang inyong bulawan og salapi ug ang taya niini mahimong saksi bato kaninyo ug sama sa kalayo magautod sa inyong lawas. Niini katapusang mga adlaw nagtigom kamo mga bahandi. Pamatian ninyo ang tuwaw sa suhol sa mga nagtrabaho sa inyong kaumahan, mawala ninyo ihatag. Ang mga hulo sa nag-ani sa inyong mga abot na dungog sa Dios, ang Ginoo nga labing gamhanan. Dini sa kalibutan luho kaayo ang inyong pagpuyo o nagpatuyang kamo sa kahilayan. Ipatambok ninyo ang inyong kaugalingon, tagana sa adlaw sa pag-ihaw. Gisilutan o gipatay ninyo ang tawong walay sala. Wala siya musukol kaninyo. Ang pulong sa Ginoo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Juan miingon kang Hesus, magtutudlo, nakakita kamig mga tao naghingilin og mga wayawa sa imong ngalan, ug sanglit dili man siya kauban nato. Gibadlong namo siya. Si Hesus mitubag, ayaw ninyo siya pagdidi. Kay walay tao nga naghimog milagro sa akong ngalan, nga makigsultig dautan bahin kanako. Kay ang dili batok kanato, dapig kanato. Liman-i ninyo kini. Ang mupainom kaninyog tubig, kay kamo iya nako. Makadawat gayud og ganti. Ug mahitungod niining mga bata nga nagtuo kanako, maayo pa sa usa ka tawo nga higtan ug usa ka dagkong galingag bato ug iyang liog ug itambog siya sa dagat. Kaysa makaangin siya sa usa kanila nga mahingulag kanako. Busa kung usa mo kamaot kay usa mo kakamot makapahimulag kanimo gikan kanako. Putla kini. Mas maayo pa kanimo nga mosulod ka sa kinabuhi nga usaray kamot. Kaysa sangkap kag kamot apan nahiadto ka sa impyerno, ngadto sa kalayo nga walay pagkapalong. Kung ang usa mo katiil maoy makapahimulag kanimo gikan kanako, putla usab kini. Mas maayo pa kanimo nga mosulod ka sa kinabuhi nga usaray tiil, kaysa sangkap kag tiil apan itambog ka sa impyerno. Ug kun ang usa mo ka mata maoy makapahimulag kanimo gikan kanako, lugita kini. Mas maayo pa kanimo nga mosulod ka sa gingharian sa Dios nga usaray mata, kaysa sangkap kag mata apan itambog sa impyerno. Didto dili mamatay ang ilang mga ulod ug dili mapalong ang kalayo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag kanatong tanan. Gahapon
gisaulog namo ang kapistahan ni San Lorenzo Ruiz, ang patron sa mga kaabag. So gahapon usab nagsaulog pud mi sa kini ang synchronized nga panglimpyo, no? tanan. So salamat ra pud. So salamat ra pud ko nga ako nahayapil pud dito nga wala pud ko kahibalo. Sa ako kahibalo, katurang pista namo nga sa among kaabag, no? Salamat po sa Ginoo. So natandog ko sa pulong sa kuan ni Father Gapon tong yang giwali namo sa mga kaabag kay sa amo nga kuan, sa amo nga ministrya dili gid pud ay ni siya basta-basta kay basin makaingon ang uban nga kaabag ra man na siya. So dili gid ay moto natandog juga ko kay sa kaabag walay makahimo, no? Bisan kinsa maski kapitan diri sa atong barangay o mayor man sa atong lungsod o maski na mga senador man na sila o presidente nga makahimo sa amo ang gihimo. Gawas og mosulod sila sa pagkakaabag. O sa iyang giingon nga makadala sa lawas ug dugo ni Kristo. So mao ginay ako ang na kuan niya gahapon nga iyang yung istorya namo nga dili di ay basta-basta. So manginaot ko nga dinhi sa ato ang kapilya, dinhi sa ato barangay, madugangan ang mga nag-alagad labi na sa pagkakaabag kay dili man niyon nga basta-basta. Pasalamat gito sa Ginoo na kita mahimong kaabag. Kay dili alalin, no? Nagkita gitugyan lawas ug dugo sa atong Ginoong Hesukristo, dili ni sa basta-basta. So ako mag-awhag nga unta madugangan mi kay duharaman mi sila pa kung daghan mas labing maayo. Balikan nato ang kini ang atong ebanghelyo karon. Si Jesus nagapahimangno nato, no, sa atong mga binuhatan. Kung kita makasala, no, nagaisgot sa diri kun atong kamot nakasala, mas maayo pa kuno putlon. Pero sa ato ang kaugalingon dili biya pud lalim. No, si kinsa may mosugot diri nga kini ang putlon ng atong kamot kay nakasala. Daghan kayo ang mapamaagi sa pagkasala. O panalitan sa ato ang baba, biguwas ang ato ang mga dili maayong pagpanulti. So nakasala na taon saan man putlo na to atong liog, no? Dili na pud ta mabuhi. So ang pagpasabot ni Jesus diri sa ang ebanghelyo, no, maayo pa kunong putlon ang tiil o kamot o mata, lugiton. Kumbaga ato ang pamalansihon sa ato ang kinabuhi nga angay gitang mamalandong, no? Kinini ang mangumpisal ta sa atong mga sala, atong itugyan ng atong kaugalingon ngadto kaniya. Kay wala man gitay laing kasangpitan, kadampan, walay lain kundi siya. No, napod sa kuan nga kanibitawng moingon dayon ta sa atong mga silingan nga manimba ta. Moingon dayon to silingan busy man mi kay sa panginabuhi, no? Tandog jud kayo ng mga istorya ni Father Vita Jurik sa iyang buwan kay naningkamot, no? Naningkamot nga makadani ta mga kalag labi na gitungto ang dili na kaayo mo na sa simbahan nga unta nagdasig nga manimba, pero ang ilang itubag busy sa trabaho. Pero na ay manuroy mga DSWD, mga gobyerno, mangutana o kumusta man mo diri, wala lagi trabaho, no? Walay panginabuhi, pero dapito na gani sa simbahan, busy sa trabaho. No, di ba makakuan bitaw kana sa logic lang daan natong babalansiyon, murag mulikay. Pero kung atong ang balansihon po nato sa atong kaugalingon, atong una kung kinasing-kasing, wala tay lain nga padulungan. Kung dili, kung maayo ang atong mga binuhatan,
makuyog ta sa Ginoo. Unang sa kuan sa kinabuhi do na may kinini ang gitawag og kinabuhi diri sa kalibutan ug kinabuhi nga wala na ta, kumbaga namatay na ta ba. So kung kita nga namatay na, dili na kita makapangayo og pasaylo. So ang mahimo ana, no, ang mahimo nato anang naa, ang mga buhi magampo nato nga kita mapasaylo. So importante gid nato kanang nang magpamisa ta pirmi sa atong mga minahal sa kinabuhi. Kay kita ra may makatabang nila. Sila dili na makahimo. No? Kita kanunay magampo, iapin gid nato ang mga pamilya nga nitaliwan na sa kalay kalibutan. So di gid nato sila kalimtan. Tanan nga higayon nga mosimba ta ato gid silang halaran sa mga pagampo. Kay sila naapaman sa purgatory kung mituo mo nga adunay purgatory. Kumbaga sa bata pa na purgahon mo kita para limpyohon. So inana ko day ang purgatory. So gilimpyo, no, limpyohon ang imong mga sala. Adisir sila makasaka sa langit. Kay kung dili limpyo kung dili ka limpyo sama sa gingon sa Biblia nga walay makasulod sa gingharian sa Dios kung dili jud ka limpyo. Maski gamay ang buling sa sala, dili ka makasulod. So unang na ang Ginoo sa sa dakong gugma niya nato do nagigibutang niya og purgatory. So dito maglimpyo. No? So manghinaot ko kita mga buhi pa ato yung halaran o mga pagampo ang atong mga nitaliwan na sa kinabuhi. Gahapon, no, nalipay pud kay ko, kumbaga natandog jud kay ko sa kuan ni Father. Daghan raman pud ni, pero kini bang siguro ilan to siguro kabubuton, no, ilang kabubuton nga kanang siguro motong ingon ako sa no nga busy sa kinabuhi. Palihog manindog ang tanan, atong ipadayag ang atong buhi nga pagtuo. Kitang tanan, nagatuo ako sa Dios nga mahal makagagahom sa tanan o kaninyong mga igsoon kay naglapas sa pagkuyamot. Nagkanampon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, isakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, nikonsad sa mga minatay, sa pitulukan na banhaw, isaka sa langit ug nagalingkod sa tuos, sus nga mahal makagagahom sa tanan. Gikan dito, mabalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita sa Dios nga mahan sa tanang katawhan ug sa walay paghilig pag naghatag sa iyang grasya kang bisan kinsa. Sa matag pangamuyo kita moingon, Ginoo, patalinhogi kami. Ginoo, patalinhogi kami. Ang tibok simbahan ng namulo rin kanunay nga nagpanalikod sa kabataan ikan sa tao o mabatang nga palayo kanila sa Ginoo. Magambo kita sa Ginoo. Ang malidiri sa atong gobyerno aning kamot unta makimo mayo ang voluntaron na programa ala sa kayuhan sa mga o mga migrante sa atong nasod nga pagkita sa Ginoo. Malikayan nato tanang matang sa destinasyon tungod sa kaliwat sikwalidad tinuan ng sulod sa katilingban ang pagkita sa Ginoo.
Dili na kita aman sa mga kadautan makapahilayo sila sa Ginoo kundi mahimong instrumento sa pagpaila ug kasulod kanila ngadto sa Dios magampo kita sa Ginoo. Nakadtong mga nangamatay mawala sakripisyo sa ilang kinabuhi tungkol sa pagtuo, kadawat unta sila sa kampi, bisaad sa Ebanghelyo, magampo kita sa Ginoo. Langit mga mahan, dili ikaw buot nga may usa kanamo nga mahimulag kanimo. Ampingi kami kanunay sa imong grasya, pinaagi ni Kristo ang Ginoo. Mga kaigsunan ko, simbahon ta ang atong Ginoong Jesucristo, nga niya uban kanato dinhi sa Santissimo Sakramento, nga iyang gitugyan kanato isip sakramento sa iyang gugma, timaan sa panaghiusa ug bukos sa pagmahal. Palihog nindo. Dios Amahan, kini mao ang adlaw kanu sa ang imong bugtong anak among Ginoong Jesucristo, nabanhaw gikan sa mga minatay ug nagdalagalipay ngani sa kalibutan. Kini mao ang adlaw kanu sa siya nagpakita sa iyang mga tinun-an ug misulti kanila sa mga pulong nga paglaom ug paghubay. Ug nagbilin kanila sa ilang kalinaw. Kini mao ang adlaw kanu sa siya milingkod uban kanila sa talad-gananan ug nagpaila kanila diha sa pagpikas-pikasapan. Busa kami moingon, himayaon ug dayon ikaw o Ginoo. Amahan, ilabihan kadako sa imong gugma alang kanamo. Sa among panagtigom dinhi, bisan layo sa among parokyahanong simbahan, wala nimo kami hikawi sa imong presensya. Wala nimo kami hikawi sa imong gugma. Nagadaig ug nagapasalamat kami kanimo tungod sa mga gasa na ining adlaw, tungod sa mga pulong sa kalinaw ug sa pan sa kinabuhi. Busa kami moingon, himayaon ug dayon ikaw o Ginoo. Pinaagi sa gahom sa imong Espiritu Santo, hinaot nga ang among mga kasing-kasing magdilaab dinhi kanamo. Hinaot nga makahinumdum kami sa gitudlo kanamo sa imong anak diha sa balaang kasulatan ug makaila kami kaniya diha sa labing dalaang sakramento sa altar. Busa kami moingon, himayaon ug dayon ikaw o Ginoo. Uban sa among obispo nga si Severo, sa among pura-paroko nga si Father Marlon, ug sa simbahan nga lukok sa kalibutan, nagadaig nagapasalamat kami kanimo. Dios among Amahan, pinagi sa imong anak among Ginoong Jesucristo, nabuhi ug hari uban kanimo, ug sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangturan. Karon matampo kita uban sa pagsalig ngadto sa atong Amahan, pinagi sa mga pulong nga bitulog kanato sa atong manunubos. Matuman
kami sa kalinaw ni inyong panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahaligay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo, among manunubos. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among masala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahayusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo manaa kaninyo. Ipakita ta ang panaginip sa inyo. Ginoong Kristo, ang paggalawat sa imong lawas ug dugo dili unta makapahamtang ug batok kanamo, kundi tungod sa imong gugma ug kaluoy, manalipod ug makatambal unta sa among kalag ug lawas. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Lawas ni Kristo. Sa
kita. O Ginoo, himuha nga kining misa din hinaamong gisangyaw ang kamatayon ni Kristo, magdala unta kanamo sa kaluwasan ug maghiusa namo tipon kaniya diha sa himaya sa langit. Kay siya man ang Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Palihog malingkod atong awiton ng awit sa paghalad. Paibalo. Mag-meeting man ta, so wala na paibalo. So, ay buntag no. Ato naman tatong gikasabutan nga mag-eleksyon gyud ta karon. Kay ang ARCA gani nag-eleksyon na sila og bag-ong opisyales. So dili pud maayo dagway nga ang kapilya walay eleksyon. Kay gi-required man yun. Importante man ang mag-eleksyon jud. Kaya unsa may inyong kuan? Unsa may inyong desisyon? Mag-eleksyon ta karon o dili? Ha? Mao lagi ako magutong giawha unta sa Domingo nga matulda chairman moari kay aron mag-eleksyon ta. Human sa misa sa pari. Oh sige, okay, sunod Domingo naman po na no. Naalang ko i-report kabahin sa ang ato bitawng halin sa rambutan ag sa kuan ninggo nga 1,000. Ako tong gipalit og bulak. Ang bulak nagkantidad og 1,000. Di na ba mi amigo ani? Nagkantidad og 1,500. Apil ang plot. Dayon ang atong baboy. Hello. Ang atong baboy nagkabayad ko ato og 6,840 kay 38 kilos sa tag 180. Dayon kanang na ang Santo Cristo akong gipalit 648 po na siya. Dayon pag ihaw ang paglitson nagsuhol naman lang yun ta kay wala may laing muliho. So ako pong gihatagan og 1,000. Dayon gahapon ARCA Assembly naman jud ay obligasyon nga 30 pesos para sa pundo sa ARCA o ang 200 para sa host. Wala pa man ako total sa man. Wala pa man ako na total ako sa ipatotal. Dayon sunod Domingo na lang ta mag-eleksyon. Human sa misa. Atong patambo, wala namang problema na nanay misa si Father Noah Dante. Alas 11 ba ang Dante? Alas 11, sunod sa atua.
Dili na ato na lang ipahibalo kay aron maka eleksyon jud ta kay ang sa arka gahapon ang bakuyong rabiya may wala pa kay eleksyon. Ang Dumunog, ang si Coco, ang si Gabi, ang Del Pilar ug ang Adante human na. 10,000 10,218. So, na short og 2,000 kapin. Dayon, kamo mo akong pabuton. Sunod Domingo na lang ta. Lagi, nakabalo man tato siya. Padadaan sa itong mga letter. Ayo, imbitahon itong mga tudal leader, padadaan invitation. Ha? Padadaan invitation. Padalang invitation. Mga tudal leader. Dayon, wala na mo pangutana ba aning kwarta? Kasi, moingon mo nga tuan. Lagi. Kaya ang awahin nga nahalin, ako naman itong gihatag sa atong treasurer, diba, sa Domingo. Hatag naman ito na ako. Okay. Dayon karong hapon, sa naandan, naanapoy, kuan, kananaang sa school, Sunday school sa mga bata. Dayon, nag-ato ang ako naman itong gihangyo ang tulda uno, pero ang tulda uno, katulad man ito si kuan mo ini. Sa ningala ni Simba, wala po ko naka-follow up. Sa ako man nato ni karon nga naaman gyud Sunday school, naaman gyud man ang mga bata unyang hapon. Karon. Dayon ang mga bata na istoryahan nato ninyo. Kaya yung sa itong pamaagyan nyo, kung ano ang mga bata karon. Wala po. Ay natatbuto na ito na ang atong treasurer. Dayon kaning ato ang Alcuba, basin mga sunod simana, ito na ni ipabaklas kay ni order naman ang panday nga akong hangyo nga mo trabaho nga magpalaras na daw og Jimalina. Jimalina daw ang gamiton kay mas pulido. Dayon, ako ipahibalo ninyo ang Jimalina, kantidad jud na siya kay di man na siya pareha sa lubing nga baratura. Binulpit gihapon na siya. So mugasto jud ta. Kaning plywood, murag mga 20 ni ka palit. Sobra pa ganit na no? Sobra sa 20. Ha? Sobra sa 20. Sobra sa 20, no? Uy, 36. 42. Ay, 6. Dito ka, anak? Dayon, di man na to palitan og kinalipsan kadi mga kuan. Maring nga 1/4. Murag tag 400 na siya kapin. Ano ba sa katong last nga balanse nato 40 man to no? 40 no? Kung sa last na meeting nato nangangyo ko katong ka mga sobre at katong panghatag para sa atong kuan piyesta sa patron naman to mga sobre katong uban nga wala pa na uli mahangyo lang pud mi nga mahangyo ko nga atong iuli bisag pila
pila lang god ini amount kay kabalo man jud karong nga apil man. Mura ka na siguro kay di man jud hata mag kanang mag-eleksyon karon. Paguman ugli sa kurto na. Ato jung mangyoon. Pila ka buwak tulad chairman na karon? Siko no be? 1, 2, 3, 4 5 6 wala kita na lang dyan. Dayon sa atong tulda, kamo na dyan antigo, kay kami sa among tulda, as is man ni. Wala may gipulihan. Mablisingan ang mga bagong opisyalis. Ayaw kay Prof. Marcia Luna. Kay ato pong pa istoryahon ng uban kay base mo. Dunay ka sa dyan nga, gusto ko bilang ipuli, pwede ko sila mo pa, nominate ko sila. Kami sa among katungdanan sa balaod, pwede nga ma-elect og otro. Taman sa ikaduha. Pero napay sa inyong nakita nga mas napay labaw nga qualified namo nga modala sa ingon ani nato karon sa atong kalihukan sa mga kuan sa modala di sa atong kapilya. Okay kaayo ang ihatag pod. Okay, sige. Tabangi po. Magtabangay taong ingon sa atong mga tulda chairman. Magmisa na ta kay first Sunday man sunod Domingo. Dahil pipisi na mo sa pagod. Maupot. Kamu mo akong kamu mo ako ang pahok mo anak kay sunod na lang po nga Domingo kay agis sa kagamay. Ngano po bitaw nga wala sila nang anhi bitaw karon nga ato nang ipaybaluag sa Domingo. Sige, katura main buntag. Hello. Napo ko'y lugang. Lugang mahibalo. Kinsay karon di ay gisulog ang Migrant Workers Day, no? Kumbaga sa mga migrante bitaw kanang na ang mga sa una ang tawag ana POAA. Pero karon gisalita na pod kay wala laing mauna-una na gobyerno pa. Gisalita na pod siya DMW, Department of Migrant Workers. Mauna na siya ang POA sa una. So, karon ang pahibalo, kinsa diri itong mga ex abroad bitaw. Kung dili ex, ang iyang asawa or iyang mana natuwa sa gawas, ngayon or iyang mama, no, iyang mama tuwa sa gawas, papa tuwa sa gawas. Adunay paghahamon ang ato ang parokya, no? Ang atong parokya magatukod og migrant ministry. So, manghinaot ko nga atong binisang suportahan kay doon naman po siya kinini ang livelihood, no? Ang mga kinini ang mga beneficiary doon ay pwede sila makalon livelihood project kay naaman mo tabang man ang gobyerno.
So, nag-una ang pinili ang uwa. Ang uwa, sila pagpagawa sa ilang budget. So, dinilay mo ito ang parokya. No, sa pagkakaroon, ako lang i-info ninyo nga usapon ko kuha ni Father isip coordinator sa migrant ministry. Dayon, nagseminar ko tungtuan sa naging Domingo. Wala ko, nagseminar po mi dito sa kuan sa Bishop House. 2 ka adlaw. Muna among gipangisgutan. So karon, ako lang ipahibalo kung kinsa to, maglista lang ta karong sunod Domingo. No, kay kuan man. Para kamo ipahibalo na po rin sa inyong masilingan kung kinsa to. Kay ilista na to, tanaw na to, pila makabuo, magtigom ta sa dinhi, dayon dadun day na namo sa dito ta tanan. Mag-usa ta tanan diri sa tibuok Pinyan. Kay usa ra man atong parokya sa Pinyan. No? Daghan mga kuan makatabang sa atong pamilya. Kay kamo panalitan qualified mo, so pwede mo mag-loan. Mag-loan man mo. Siguro sa bakuyong kani, no? Usa na ko. Usa na ko dayon. Motong ako gyud ipadala ni Father kay kabalo man siya nga ex-abroad man ko. Motong mas maayo man jud daw kuno nang ang ex-abroad ipadala dito, at least maka panditaw gisa kung unsa kalisod ang naa sa gawas. No, so kanang naang nadiri para mapaibalog daw na dili lalim nang nasa gawas. So ang nang ipagpadala ng kwarta, dili po nila basta-basta lang kung nagastuhon. Muna gusto ipa abot sa ato ang kuan nga dili bitaw basta lang kay Allah walas ana, di ba? So manginaot ko ato na yung suportahan kay makatabang gini kay na project man sa gobyerno, no? So naapil ang lady kami mga tabang naapil kay mas daghan, mas dali mapakuan sa kada barangay. Kay ang kada barangay doon naman joy kaabag mo ni kapilya. So usa pod ang sa ato ang diocese, murag kita pa puy murag dili pa kay aktibo. Sa sa uban nga diocese, aktibo na sila. So naana din ang uwa, ang DAW nagsuporta nila. So daghan na silang mga benepisyo na kuha nila. So manginaot ko nga ito na yung suportaan kay makatabang man. No? Katong tangante, lami ko kayo tahan gayme. Lami kayo ipokon. Kayo, pag litson ng litson din. Ay sigurado tangin ta. Matayon ko na yung tatong eleksyon. Kan mga tao. No? Kung daghan lang kita kong kwarta. Wala man. Gamay. Dali lang kayo. Litson tak duha ka bugda ba sa mga na. Sige. Dahil saan? Pwede. Istorya na lang. Unsa na niya ako ang sa wire ni siya. Hey, unsa na niya? Kuan, kanang na ang okay na siya no. Kanang na ang kani atong speaker, ako lang ipahipalo. Kani. Kani ako ang speaker na ay naguba na din siya. Giilisan siya o transformer. Kay naa din eh, ambingan jud kuno ni siya na ingon tong natayo. Dili siya ipataka og charge. Sa tinuod lang kon siya. Di siya i-charge ko dito. Preha karon. Before unta to nga nagkipita, pinakataas niya nga charge 1 hour. Ana ito dayon kay naman na siya i-level na bitaw nga full charge na siya. Kay lahita ko niya. Moran overheat gid siya kay mabiyaan na pud siya usahay nga naka-charge naman nga dili gid may wala nang tingi down ingon. Din drain naman gito siya. Ang iyang gihimo tangtang ang transformer. Pero ang katungdaan nga transformer akong gipadala niya kay pwede pa daw kun rewind. Basin ko no magamit pa po nilang gitry. Mao nga
Kini siya atong ospon na pamaagi ani ana nato gamiton i-charge daan kay muhinit man kayo akong gihikap karon hinit kaayo muna ako na lang yan na electric fan. Oo kay kinahanglan mi dai siya nga before ta magpipiti rin natay tahasan nga mag-charge na. Dati naman lagi na mo tingo. Oo kay kana maunsa na ni i-charge na jud siya ana gamiton na nindot ko no kung gamiton nga wala naka-charge. So, mao to nga ko ang hebalo aning nato speaker, no? Kay mahal jud kuno ni siya nga speaker. Siya mo yung nag-ingon. Oo, ningo siya mahal ra ba gyud ning speaker ate kay 18. Kay dire 18 man dai ni 20 diri sa Dipolog. Na ni Father Jack 14 kay datay hinangyoan ni Padre. Pero basta mo to yung ingon, ampingin mong gininginti, ampingan ninyo. Sa ako na pong giawag sa tanan, kung kinsay mauna dire. Palihog lang kong charge. Oo. Ako. Oo. Oo. Oras na naman. Oras na. May kaning niya, ato na pong microphone, kaya akong di ko ang microphone, di pilo, gana siya. Dayon, ako lang ipahibalo nga sa kanunay, bisag o gamay ra ang mga bata, padayon ni sa among pagtudlo. So welcome ra gihapon ang tanan. Pero giusog man to, karon ni continue na karon ang amo ang Sunday school dire sa simbahan. Man ani. Then dahil kayo salamat mo to ako ang importante nga pahibalo. Kuha na siya, nakita na ako. Grounded siya during isaksak. Grounded na siya. So na siya ay muraog sa kadugayan ng God mo, vibrate, bitaw kadugayan ang natin. Dili na na-charge. Kaya di naman na ito gamiton. Karoon na lang din. Sunod semana, ang tawag, charge na ito ng 30 minutes. Pwede Sige na. na. Okay. 1 hour. Sige na. Sige, padayon ta. Kaya. Mga igsuon, karon nga ato nang nasa ulog ang kamatayon ng paggabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo, manglakaw kita og atong isangyaw ang pulong nga atong nadungog, ug puy-anta ang diwa sa sakramento nga atong nadawat. Ug manalangin kanato ang Dios nga magagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Manlakaw kita diha sa kalinaw aron paghigugma ug pag-alagad sa Ginoo. Salamat sa Dios.